Good morning guys! At katugnaw ka adyo sila undo ng gawas jud wa jud papagang kay si Dalton ganahan man jud sa gawas. Ja today iba si Dani Ramis bay today kay lain magpanon pero mo init na ami lakon. Tanawon naman pero madyo lam tapog mo init kay makatapo jud og nganing uwan. Dara ko dari galing kuting kodra ko kay gahimo ko og pamahaw ni Dalton. Mao ni pamahaw ni Dalton guys, rice, munggos og chicken. Ja. Ang karaw-karawon para malata. Hapit naman ni maluto noon. Ang mga munggos na namilit. Karon is January 19, 2024 sa akong pag-film daan nga video. Happy birthday sa mga nang-birthday karon January 19. Nako igsuon nga mag-birthday January sa kabuok sa Ate Gigin ini ka January 22. Advance happy birthday. Di aday ko na vegetable lumpia gipalit na naghapon kay na nuroy taga Pikas Barrio ra pod. Kang Mama Chels lumpiang gulay. Ang gitilawan gabi nagpaluto ko sa mga maninay kani ari magmang maninay gitagado sa kabuk sa hapon kay palutuan og gahe kay ano di na may maghaling kay doon ra magilambay. Gilamian ko guys, gilamian ko daring isang lumpia. Basig mo angkat ko dani sa ahang ibalig di mag-resell ko. Kapoy magug ako manghimo dali ra manhimuon pero kapoy nagawa maghimo di na maapas so mag-resell na lang ko. Ganahan mo palit ing nalamang ko. Lamian ko kay gabi mo yung gisudan gabi agkaondoy kasara aga atulo imagine arang lami gikuwangan pag ganay kun jadi man makaluto direct basta-basta kayo may lutuan pa maghaling pa man ja tugnaw ka dito sa gawas kay na mas gawas sa gamang abuhan. Sus guys grabe gid jing agang maninay gabi ning ari dari ning nganog hoy sama na floor buongon na babin sa buongon wa pa na himo kay mura gikuwangan pa ko karena ning hilo ba si ja dini ingani pag-ipo na ho, ning anam sa kayelo at sa pala lunos-lunoson gamay. Unja gahapon kay ning duong man lagi ko kay nang hakog taong. Grabe guys to ana po arang kadako kadyo nagleuko atos jang punuan da gamay ra ba ning punuan na. Dana na po mga gagmay. Himo nga ahon ka adto si jang ako an lemon, American lemon kuno ni dayon nag-comment sa ang Facebook post kato nag-post ko dani. Ingani guys ba na mohawt na. Hapit na ni kining hawt na. Majong adlaw diha nay sikig panampit na dito sa gate. Okay sangat tuon murag naa siguro ni tujo. Oy, nagbantag. Nalangan ko kay naligo pa may bata. Paano lang unta ko sa panis lagi? Magpa? Ano ba? Patambal? Asa. Anang las day no. Hala ka diha. Anjawa kay giinim nga tambawron or gibutang sa panit nimo. Wa lagi. Naka cellphone number. Namo ko number. Mga ko cellphone number. Hi guys, di ami di karon sa kuan kabangahan tanawan ninyo guys. Nakoy pakita ninyo. Sa una sa gagmay pa mi suguon mi na nagpanguha dani kay tambaw ni si ijahang luas. Kini guys mo ni kawilan. Diya. Kawilan na kisa mi nakaila daning kawilan nakasuway dani itambaw ni nanis jang luas ano jama adjo ba japud aron daghana kadjo nangita adjust na nagingani kay mo makaadjust ijang luas kana bitong mapaaka ni jadali ra man sa luasan nahurot na mga kawilan dito sa amo jades kabangahan aron daghan nagkawilan daghan nagbunga na apud mo guna si jan ngani manimos kananay luas na nakasuway pud sa ano na adjo ba japud dia guys daghang mag-ama nang gipuwa lagan damis kabangahan. Musaka ko na sila sa labawan, daw itong labawan, narang ladyo aman. Iyaw. De, nakahilinta na ni? Ha? Kare na dyan hilinta kay tunaan. Jara. Di ko, bahala po. Na guys, grabing kabiyo ka adyo. Laagan gihapon, laagan. Awa guys, agilang baboy oh. Panggay dos punuan. Ingan ni mga baboy sa una dito sa amo po, pero karon wa na kay gisednas tangkaw. Grabe gaw daghana magkagbaboy. Imo ning baboy? Arang daghana na sa bag mga panghanak nga bakten. Lutas na ni? Ludas ihid uy. Kamatoy. Arang gapuha ni ha. Mare mag-erhi. Alag bakten arang ka-cute, pero mag-ilagaring isa. Lala, to ka diba arang gamado to. Ihid siguro to tayo nagdagan. Wala may idyan hinoon eh. Na miniglit yun nun. Itong kuan, igagaw nga yun. Mama na. Cute as baktin no? Himas to. Imo yung mga baktin ka?
Nah, ulang babi dan. Oh. Susah deh ka pening bakahara mataas sa sungay. Hoy. Taas sa sini mo sungay. Di ada mi karon guys sa kabangahan, kuan na sidya, sityo na sidya nga nasakop sa Mbini. Sityo di ay sa Kabulaw. Kanang laki na gadadag bunaw si Damski na mo na magiarhi. Kay gahapon gapuspos man sidya og kamuti nga violet ug orange, muram ko na curious nakakaon ako na to actually pero dugay na. So man ang niarhi mi kay mo palit mi og kamuti. Kini ija ning igsuon bag-ong nanganak duha pa ka buwan ng ijahang bata. Kanya kini depod si Ate Mirasol igagaw ni na sa side sa ang tatay. So guys, wa magadyo kong magdahom nga gila dang kamutihan ladyo pam de adto pan likod puspikas bungtod. So mao to si Damski naghimo naglubang kero nami ipanguy-kuy didto. Padung nami daan sa kamutihan. Actually guys, pirmis undoy dani sa una mamijaba sa katong kami pa lamang duha ba. Kaya bigad guys, kinagwapuhan gajag byuda ari mura kag tuas laing nasod, mura bitaw kag tuas New Zealand. So mao tos Damski naunan na maglakaw ra man ang tami ja ingon nga magmotor lamang kuno karon di kuno pod paning tagamang bugan. Danhi guys, wa na ko kaabot dani. Didto ra mi taman si undoy dito sa Kabiabsan nakalabay mig sapa nga ara ka jung katin-aw. Nya kay daghan malagi kugo na tambunan ning tulaja na tinga akong Damski kay ning huneng man sus pagtanaw panas tulay kay aram man kakuyaw kadyo kay kahoy jagbuk kabuk. Pero ingon pa sa ligon man kuno hinuuning kahuja bawo lamang kahapon nga mura magmuudjog inig-inig. So daghan biti mga uwang dani ilang sapa kay tin-aw man. Okay mga kagay, di ana mis kamutihan ni Sir Damski. Arang gupuha pero di naman ni available no. Sorry na laman ta pero abi jud ko una nang kita dito. Foreigner ka jo, arang gupuha. Guguwang ni. Kalit. Arang gupuha. Bypass pala mong kagalit nga. So arang gupuha jang Damski no. Agaw na namo. Okay. Kau ba kamao ba mo kubkob? Tumoy. Gubkubay. Arang gupuha dyan nga ito ang kuhan. Grabing gupuha nga ito ang mag-uuma, oh. Nala? Arang, sus! Uy, hala. Orange pero gagmay pa man Dams. Gagmay pa. Mangita-tag ka ng kuhan. Dako na. Tukas unahan. First time pa na dyan, kuhaan. Uy, kanina, Virginia, andinin nato. Ay, buing. Ikaw nagtanong na ni Dams. Ug mag-ani na mo dahil, wamot na nig mga sakatoy. Dams, salinig kog binhi Dams ha. Ikaw nakutkut Dams, sabi na kuha ba? Kana mang niliki, ilang irabag juta, ano kay humukon. Di ba? Dira? Grabe. Tumuod yung guligot. Orange na? Di. Purple, sagol ni? Sagol. So, okay na lagi na. Okay na? Hindi ka makukul. Okay na kadyo. Mabuhi na kasawa? Arang! Kaya. Luoy pa na. Gamay pa na. Luoy, balik mo na mo. Nating magsige, ragro kung sunod-sunod ni mo. Init ako ka na rin. Pero mahuman tagali, kagagabian ka. Naay, daghang unod ra ba o, pero gagmay palagi. Imo maguning giahat. Kana pwede doy. Taas. Dadako. Aram daning dako ay makamutihan Dams. Ara surtiha jud imong maasawa. Sabi sa tanaw sa tas aping belas be. Surti jud maasawa daning kapuha. Na. Surte. Napa jud dako pa jud kamutihan ha. Pila to edad ni Dams? 25? 25. Kay buwana. Mamayor ganis Damski, butar jud ko. Butar. Parang butar jud pa ni. Ano sa amin eh, bago pa lagi nagipangubkuban? Gahapon. First time to gahapon? Gahapon. Mga ito yung magipaikag-ikag, ajud ka. Abi ko unod na, batuman. Kasi wala ka mo ko ba? Huwag mo kukitaglik eh. Yan na. Yan eh. Diyo kay sayang. Gamay pa. Di pa daghana nagtapok pero gamay-gamay pa. Lami ba mo ko ni dyan maghihog manok. Kuane ka na. Sari-sari maning kuane kamuti ra ni. Dagan ko nakubkuban pero luoy man kay gagmay pa mo hang ipang Violet tambunan. na. Puti day violet no. Puti. Tapol. Tapol ay tapol. Dagan ra ba na ikag dato impus. 2 months pa magkani, 3 months magudapat. Sama ko nakuha na. Siya, kunin na ro. Gamay man. Tasan, ulig balik. Pwede ra da. Sabi po kong, katu kay lamit ko. Ilibog mo balik kay gamay ra.
So mga isang oras sud mi dito nangubkob pero ni uli ra pud mi kay mura pag nindag gud ag langit. Basil ang mo samot kalami agdaan di na anjay no mi makauli. Aw makauli man hinon pero magbaklay lagi. Hebaw mo gas nalingaw gadyo ko karon kay daghan po ko nakuha nga kamuti ba. Sus grabe kabuhion gadyo ko daan ning tulaja manang muna ug gadyo ko sa motor. Lami ra ba ang tadaning lugar kini lamang ilang kalsada nga murag wa pa bitaw nila matari. Pag abot na sila dams gigipang hugasan pag gadyo ni jag amang kuha nga kamuti jaid ra ba daghan na kay pila ra putong kabuok. Garabing kabuutan gwapo pa gadyo kugihan pa gadyo daghan pa gadyo mga buhing mga manok. Naagani pud si Jay Pabu na pud si Jay tindahan. Grabe ulitaw pa gani grabe kuya magkugi kay mura na magkaminje una. Dito sakto na gud pud ni sa magminje kay sakto na mas edad. Butan pa jud jang maginikanan mo ni jang mamagi butangan pa jud kulinguranan kay aron di kuno kahuwodjen kay natug mas dalton. Unsa mo to is istorya mi hangtod nga agamang topic ning santep na bitaw nas manok. Miingon na mas damski nga tagaan kun mig manok sus kay nagdakop bitaw na jud sa kabuk manok. Ja kay mao malay kog ihatag ra kay madyo bregwa nay puhunan. Aw nang gilalis pa gajud ni. Nga jud pug sweeties kay ibutang sumbang nang ka. Uy baso da ni. Ilan? Humot lagi. Kaya humot. Na, humot. Oh, tada na. Oh, kare ada. Hug da tara ning buhok kag buhang kilawon ka ba? Daghan na kay ikonig lang. Inari ba nang kadana? Ta, na naman ka. Magkakog lang ka. Jaw ganahan na mi mo ani. Mo tanggid lang ka. Bra. Lagi. Ano lagi? Bra, habay mo ka. Ay di na. Matuk na maitik na tutundoy. Ako ihatod sa sakdanan na. Sa padiha. Sakto na dam, kaya naghanan na rin. Iko anis nang ka. Sakto na rin. Tigong dito. Oh, ning tawanan ni. Adyo na dam, kaya basig pahinugo na rin jo. Ayaw, naalit to, naara lagi. Lagi. Ayaw na, kaya na. Mura pag daghag bunga. Guys, daghang nga sweetie diha kay may hatag ni mama isagol sa ijahang mga niluto. Grabe man imo mga manok Ano dam. na siya kabuan? Tulo. Arang dagko lagi. Tulo kabuan ni Dja. Taas ag liog uy. Dekan ni inahanan na. Nahamag mga anak na imo mga apo. Ay, panga di na galikuban. Grabe mo rin pang ipanghatag. Baligja pod. Okay, nag manok ni Damski. Nice.